Mayong adlaw kaninyong tanan, nga nagpaminaw karon nganing tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangalan nga Berting, 70 anyos. Minyo ug may mga anak. Doon sa kong mga apo, taga-Calatraban Negros Occidental, punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa akong mata. Di na kay kong magkaklaro sa kong pananaw. Nagpasugot lang gani ko musuwat nini nga akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Oh, asa man ka pa? Spotting ka man lagi. Ay, mamista ko silang sunya sa lungsod. Ay, pista madeturo silang tiyasunyan, no? Unya, ako yung ka? Ay na lang. Kay malangay na ko. Dugay kayo kang mahuma, nugilis. Daghan pang ipanghidhid. Musayo ko kay ganahan ko nga muadtos lungsod. Kay naay daghang games dito sa piryahan. Ay ganahan ko ko atong itsa og sinsiyo. Nahan na. Di magkiat dito pa, ha? Sabad na sila. Ako man naglinya sa mga bata pa mo. Sige na, ato na ko. Daghan na kung pwede duwaan ng istoryahan, ay. Lingaw do kayo. Yan na nga kung kanahan nga duwa ay itsa-itsak sinsiyo. Surtihon ba ako, ani? Nan nagandam nga mga sinsiyo. Muitsa na koron. Patron sa kanya, Loy! Sakitas kong matay na igos sa sinsiyo. Kasabay na gisaan to. Nga di naman paingos kong mata. Agay! Mauna diha. Di man gud ka pakuyog. Bisa pag dito ka, makasagang ka sa sinsiyo. Nga diri paingon sa uwan akong mata. Nya, naunsa naman ang mata ni Maron? Sakit kayo eh. Ay, wabag ka ni mabunog sakit man. Ay, Wa ni mo kasabing naglabay, ana? wala gyud mutugan. O wala ko kaklaro kung kinsa kay nag-itsa to. Ay, sakit naman kaya akong mata. Ako pa sa dekas nagduwa. Wala nga. Muduol yung ko dito. Kay muduwa gud ko. Naunsa biya ka. Sige, istorya na, Beslin. Musap ko nagkasakit akong mata. Selene, itanaw ko ning akong matabi. Ano man sambol man. Tulog adlaw naman unta sukad nga naitsahan ni sinsiyo dito sa priyahan pagpista. Bebe ka na, bebe. Oh, Hala pa, ni buwa maning mata ni mo, eh. O, hala, murag na iniitom sa imong mata pa. unsa? Tulo ka adlaw sukad maitsahi ang akong mata ug sinsiyo sa priyahan. Ni sambol ni. Ug pagtanaw sa akong anak, nagpuwa ang akong mata ug may bahin na nga niitom sa akong mata. O kinilaging apikis kwarta kay usar man taon ko ka mag-uuma. Ani palit rami og kanang bato sa akong matas butika. Unya, Anya pa, kumusta naman imong mata nga ako naman ang gipatuan og eye drops? ako ning gitanaw sa samin ug tanawa ra gud. Wa naman magkuan. Wa naman magpuwa unta pero ang itong ba nagpabilit sa tanawa. Oh. Bitoso, nakapagyud ang itom pa. Oh, naunsa man jud kanis siya eh. Bunog siguro ning nitom. Ay, ito na lang tag doktor pa, uy. Nyawa man tay kwarta. Ay, ibalik yan ang uban ni mong hayupan, kud. Ay, kawili, ana. Simba ko niyag mabutan niya ka, ana. Uy, simba ko ka diya, Jocelyn, oy. Lagaw, pangitay og mo palitong duha ka kanding. Wato tag hospital sa lungsod. Lo, ingon ini ni. Dili ko espesyalista sa mata. Mao nga i-refer ti ka og doktor gyud sa mata, lo ha. Mao ba, Dok? Unya, mugas tulsan mi. Maingon-ingon gid ana, lo. Kay susihon manig maayo ang imong mata sa usa ka espesyalista. Mao ba? Asa man sad mi muadto, Dok? Mamaulit asilin. Ano naman pa? Wa tay kwarta ng espesyalista. Ug posible ko no nga i-CT scan ko. Kamahal na ba taon, ana? Bisan magbaligya pa siguro ta og kabaw, di paigo. Ay, mutumar lang kong tambal.
ng imong ubo-ubo eh. Mag-apas na sad bitaw ko kung ginhawa. Ato na lang tis doktor na. Pastilantay. May sakit kag yung tuberculosis o TB. Uy, nga nung gitibig ko taon ko. Nakalitan ko nga nung kalit nga gitibig ko. Panahon pag ito sa pandemic, mao nga wa na gyud nako matiman ang akong mata. Giunan ako ang tambal sa 6 months nga medication nako sa sakit nako nga TB. Ug hangtod nga ni grabe na gyud ang akong mata. Di na gyud makakita ang wa na akong mata. Blurred na gyud kaayo ang akong pananaw. Gisuwayan kog pa-check up sa akong anak ug doktor. Gi-MRI ko. Nalaya na kuno ang akong optic nerves ingon ang doktor. Na kuno ni glaucoma. Di na pwede maoperahan o dili na pud siya muhatag og tambal kay basin kuno og maapektahan na kuno hinuon ang ubang organs kung lawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kadtong pagkaigo nako sa Queens atong fiesta, naabay koneksyon nato nganong naingon ani nga akong mata karon. Kay sawa raman tong naigo, unya napiktuhan naman pud hinuon ang akong tuo nga mata. Ikaduhang pangutana, kadtong nagkasakit nako sa TB, naaba to koneksyon ang mga tambal nga akong nainom. Kay nagmedikasyon man ko adto sud sa unom ka buwan. Isog ba kayo ang tambal ato para makasamot pahap sa akong mga pananaw? Ikatulong pangutana, ang kining optic nerves, unsa may koneksyon ani sa atong mata? Unsay trabaho ani niya sa atong mga mata? Kay ingon man nga mauni nalaya sa akong mata karon, delikado na ba ni? Ikaw pat og katapusan, diha sa Cebu doon nabatay espesyalista nga doktor sa mata, nga among maduulan para sa second opinion aning pagkahap sa kong mata. Pila po kaha ang magasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Berting. Alright, so nga ito matatampo ko na lawa, si Berting. Medyo may edad na si Berting, 70 years old, taga Cebu City. Pero taga Calatrava, Negros Occidental, gani siya, no? Kusog kaya tada sa Negros Occidental. O nga to sa mga taga Siquijor. Kumusta, no? Nuwa ito kung listihan yung mga taga Siquijor, katong nangaten sa seminar workshop nga mong gipahigayon ni Ma'am Beth Ganob, no? Usa ko sa speaker dahil sa North Winds. Taghan kayong mga taga Siquijor nga naminaw, no? Mga taga Negros, mga taga San Carlos, sa panadang ubang lugar sa Negros. Of course, Dumaguete City, no? Ang nga Duran family da regards. Medyo parinti tingalita, kay Duran man ko. Pero wata magdalanay, no? Alright, so going back to our sender, si Berting. Unang pangutana ni Berting. Katong pagkaigo nako sa Queens atong pista, naabay koneksyon adto nganong naingon ani akong mata karon. Kaysa wala rato maigo unya naapektuhan naman pud ang akong tuo nga mata. Kano sa batoy pista sa inyo? Berting kay may miss na mi. No, wala kay ko nagkakuan ngayon sa drama. Ha? Oh, I don't di na ko how long was the fiesta. Pero kung naay trauma gyud nga naigo, no? Pwede ra gud nga makuan kay ang kining atong mata manggod porbida ka delicate kuning atong mata, no? Kay ayo gamay nga sipyat mo gyud dako kayo inunta disadvantage kay mabihan ni atong kuan ni naglakaw na to sa atong buhaton. So inang careful kita sa atong mata nga di na siya mapuling, dili ma-injured, dili ma-strain. So we have to avoid things kung naigo to siya o whatever na nakaigo sa imo nung pagpista Queens nganong Queens man sad, no? Patanaw ko nun ni kuan Berting Bay naramang ka Cebu City. Patanaw ning Dr. Edward Tan. Ako nag-refer nimo para maybe tagaan kag 50% discount sa consultation. Di ko sure, ha? Ingnan ko bidyahe lang Dr. Edward Tan sa Doc. Gi-refer ko Dr. Rene Obra. Ingon si Dr. Rene Obra, Doc, tagay ko nung kog 50% discount sa consultation. Kung di ka na katagaan, ingna ko kay ako tong buy-buyon si Dr. Edward. Amigo bitami. Agyawan lang good. Smiley lang ba? Maayo man tao na siya. Okay, kay manaman na sila kahimanan, Godbert. Na sila kahimanan nga musuta kung unsa bay damage nga nahitabo diha sa mata. Na sila microscope o linti ba. Maklaro diha ang mga blood supply, unsa pa mga ligaments, muscles, na makakuan. Kung niling tapot na sa imong tuo nga mata, alarming na ni siya, no? Kay ang optic nerve diha kung ma-damage
lisod baya kayo, no? Mo na yung nag-supply dia sa tong mata o kanang mga optic, kanang mga muscle, eye muscles kung na-damage siya, maka-cause na siya discomfort. Sunod ko pangutana, katong pagkasakit na ko og TB, naaba ko'y connection sa mga tambal nga giinom kay nag-medication man ko sulod sa punom ka buwan. Isug ba kayo ang tambal ato para makasamot pahanap sa akong pananaw? I don't think so, no? Para sa itong mga tambalan ng TB, INH, ay tambutol, para sinamide, mga na mga tambal para sa TB, no? Ug naka 6 months kanadto niya gi-confirm sa imong pulmonologist nga negative na ang imong infection para sa pulmonary tuberculosis. So there's no need to worry about. So dili to siya yung magka-apekto sa nahanap imong mata, it could be another case, no? So ang pag-confirm nga wala kay pulmonary tuberculosis is through sputum exam and chest x-ray, para nga masuta kung wa na bay makita diha ang doktor sa x-ray nga kadaot nga nitabo diha sa imong lungs, no? Kaya ang kining uban baya mga TB bacillus mukatay baya ni from the lungs to the bones to the other parts of the TB of the brain, no? Kung in worst scenario. So we must be extra careful especially nga medyo senior na tawert, no? Taas ng edad, careful lang kita niya na, no? Sunod nga pangutana, ang kining optic nerve unsay connection ani sa atong mata? Mo na nag-supply sa atong mata, optic nerve nga nana. Unsay connection? Kay ingon man nga maon ni nalaya sa akong mata karon. Delikado ba ni? Delikado kung nalaya ang imong optic nerve nga maoy nerve nag-supply sa imong mata kung naay damage, could be highly possible, ha? I'm not saying nga mabutag yung ka, but could be highly possible nga mabuta ka in the long run kung dili ni siya pagtagad sa labing madaling panahon. So balik ko na ko, go and see an ophthalmologist. Ni araman ka sa Cebu City, kung medyo minus ang budget, adto ka Vicente Soto or sa Cebu City Medical Center, na sila yung mga ophthalmologist consultant ya. Kung nakay gamay preparasyon da para ihatag, ipayad og consultation fee, go and see Dr. Edward Tan diya sa Maternity Hospital or Dr. Jojo Aquino diya sa Cebu Village Hospital or sa Perpetual Sucor Hospital. Ako ng mga kaila silang mga doktor, na lang ag-refer ka nako kay para di ka pabayron og mahal. Bitaw, nang medya lang ko pero dili ko sure pa ngayon baka bakay di ba ko mo intervene ng how much they are charging per patient. Kanya-kanya ba mi og practice pod, no? So labing madaling panahon. Dili lang ko magtagna kung unsay ma-damage nga kay wa mong kita sa imong mata, Gilbert. Mayo na makita sa linti dito sa ophthalmologist. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Diha sa Cebu aduna ba tay espesyalista sa doktor sa mata? Sa man to ingon nako nga mga espesyalista, mga pangalan. Among maduulan sa second opinion aning pagkahanap sa akong mata. Pila man pud kaha ang among magasto. So I do not know how much imong magasto, pero naatay mga government doctor ophthalmologist diri sa Sugbo nga mutanaw sa imong mata sa kung na magani bayad gamay ra kay government doctor man na. Kung medyo naatay ko akong balikon abtog mga ophthalmologist. Diya sa Negros, sa Calatrava Negros, kung naadiha, ophthalmologist ang imong duodon, dili optometrist, ha? Kaya ka ng optometrist, doktor sa mata lang yapon na sila, pero ang ilang main trabaho is magsukod og glasses, kanang eyeglasses. Dili gini sila medical doctor. Pero doktor gyapon ang tawag kanin nila, ha? Magsukod og eyeglasses. Okay? So, inaot kasabot ka sa kong speaker ni mo, Bert, diya sa Calatrava, Negros Occidental. Dili ka Ilunggo naman na diya or Cebuano pa mantingalin din ang area. Mo tingalin lugar nila ni Nicar Basilote Navarro. O kung dito, Villa Hermoso. I don't have an idea how far is it from Canlaon City. Kaya I know daghang kaytag mga suking tigpaminaw no? Dapita sa Negros. So, once again, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kining akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Subscribe to Dramaturgo.